Kapin 1,500 ka magbanay ang apektado human nalunupan ang ana sa unom ka barangay sa Zamboanga City ni atong Sabado. Kini gumikan sa walay undang nga pag-ulan nga epekto sa habagat. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Ana sa 1,533 ka mga magbanay gikan sa unom ka mga barangay sa Zamboanga City ang gibaha niadtong Sabado gumikan sa walay undang nga pag-ulan. Ang mga apektadong barangay mao ang Tumaga, Santa Maria, Kabatangan, San Roque, Putik ug San Jose Gusu. Sa usa ka subdivision sa barangay Tumaga, makit-an nga gianod na sa dakong tubig baha ang pipila ka mga sakyanan. Sa low-lying areas sa barangay San Jose Gusu, kutob liog na sa tao ang kataas sa tubig baha. Sa National Road sa maong barangay, naglisod sab og agi ang mga sakyanan gumikan sa baha. Makit-an sab ang pipila ka mga residente nga namakwit sa San Jose Gusu Elementary School nga gibaha sab. Ay mas tumataas yung baha doon sa amin kasi yung bahay namin is masyadong kahoy lang. Maraming mga bata din doon at may mga PWD. Ang gibuhat sa mga barangay council para sa matabangan ng atong residents, gipanaog namo ang rubber katong bangka boat namo gibutang namo sa Marta Drive. Matud sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office, walay natalang namatay atol sa pagbaha. And we're thankful gani kay LDA to mga force multiplier at mga major stakeholder on board with us, no? So el Philippine Coast Guard tali nila operations tali junto kanaton, el Bureau of Fire tamen junto kanaton, el MBLP 11, el City Police also. Matud sa CSWDO, nahatagan na og food packs lakip hygiene kit ang mga apektadong residente ug mibalik na sa ilang balay. Walang problema, we have assisted them. DSWD also provided for food packs. Pero wala tayong in terms of financial kasi wala naman talagang damage to property, no? Nagpahigayon sab sa pagpanghatag og prophylaxis ang City Health Office sa mga residenteng misuong sa baha aron mabatukan ang hulga sa leptospirosis. By that time na sila na nalusog sila sa baha, they have within 72 hours for the prophylaxis. So kailangan pumunta sa health center kasi iba ang dosage kung merong mga sugat sa wala. Kasi mas high risk yung may mga open wounds. Yung mga wala pero lumusog sa baha, one time lang sila iinom. Matud sa Pag-asa, ang nasinating pagbaha sa Zamboanga City niadtong Sabado epekto sa southwest monsoon o habagat. Kauban si Sim Romero ug Alter Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.